Cruz. Ay, And hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot with Healing. Ayan. Magandang araw, Pilipinas. Magandang araw, world. Ayan. Mayong buntag. Ay, buntag po. Ayan, na si Madam Deres, Madam Auring. Madam TC. Ha? TC. Madam TC ng Luna dili. Ito si Mayo. At Madam ng 3 de Mayo ang pinakalaming bingka. Ayan. Sige. O sige, pamatay na to. Kaning magbanhod ang atong mga kuan, mga kalawasan. O, banhod ng kalawasan. Ano sa pa? Maglapad ang ulo. Labad. Sa pag yun. Pag-unis at magtitiis, magbanhod, makapahilot yung taani. Panakit sa kalawasan sa likod. Sa pag yun. Mawag din akong gibati po. Sige. Ora man yung nagibate ni mo. Ibo kalawasan na gudi ay. Mao, panakit. Pila kayo pagindaro ni mo? 64. 64. Ay, nagdawat naman na ini. Awa kita kadawat noon pa ani. Sumo pa dapat 64 naman kong kagat. O niya, magulat pa ta. Pili ka lang sa imong pension na isis. Uy, Ano wala ang po isis? isis. Ano ba? Pwede ka ba't pulo? Wala. Katuig. Kaya isa rin ko nakakuan. Tutuna kami sa trabaho ng mga abante. Kaya isa pa dito. Ay no, ano kanang kabutang gagamay, magamit mo na siya gyapon. Kung na kay ID. Magamit mo na siya. Kanang mamatay. Kung na daw kay ID niya. Umantay ID pa ito. Ang primero pa mali. Siyempre no. Adi okay ra magway ID. Nakakuan naman ko Basta nakasugod ka, mo na gid na. Forever naman. Sige lang. Dito. Lang nama kay laing pension. Awa sa ila intention. Nama kay business. Pagsalig na tag-anak. Hindi lang ako pag-bin ka. Ay, kapoy na. Di alin. Nya pasmadom na mo lawas. Lawas mo banon atong lawas. Bisang asa nga part sa lawas. Tinuod yun. Magbanon, mo ni pas mo Kaya suso. mga talbahante pa sa unang Naman mabasa. Basa dayon, magpaso, basa dayon. Pero nangulon pa mangha. Mangulon pa tayo. Ngalon ay angan lay pagkay guwate kulon po. Pero isikreto lang tong kuan. Kung haplas. Oh, isikreto lang to. Kulot ka na yung kulon ba? Isikreto lang to sa tago-tago. CR. Kinangana di. Lisod kayo, magsigir tag panimot ano mga. Sige. So ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City na si Madam Dere. Ato ang tabangan Klaro no. na kita itong naong ani. Siyempre inabanan sa pag-ampo sa Ginoo. Man. Mapatabang kita permanente. Hindi man pwede magsalig lang ta ng power ta, di man na pwede. No? Tanan sa Ginoo tanan, no? Tanan. Kabalo po ng Ginoo kung tarong ang atong ampo o dili. Maungan. Kaya bisan pag wa pa ta manawag niya, kabalo na mo gud siya. Kabalo na siya. Tawag lamang ka nako. Ulay pa Okay. kayo. Naipit naman ka. Muna. Katuwa pa ka naipit. Wa jud na ka. Wadyo ka manawag na kung kusog pang halin sa bingka. Ay, oh, nabisi na maguno. Di yun na sa rason yung mabisi ta. Dugay ako ni undan anak. Sige, no? So, ayan, shout out sa taga-Tres de Mayo, Digo City. Of course, ako mga viewers outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel, guys. Special mention, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel, guys. Siyempre, number 1 ako pasalamatan, ang Pilipinas. Yan. Number 1, Pilipinas, 75%. Ang 25% bahin nila tanan. Sa Pilipinas yun ang pinakakuhan. Pero ako kabalo kung basig mga Pinoy po nang nananaw. Outside mo, mga Pilipino na sila, no? So yan, siyempre, Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, maraming salamat sa inyong suporta sa kuha. O sa lahat ng mga OFW, maraming salamat. May subscribers, viewers, nagka-comment, maraming salamat. O sa mga tao, tanak. Kay daghan dito mga abroad, mga parente. Basig na kay shout out dito yung mga kaparentihan. Asa rin, Sa kuha. ay i-shout out daw be asa imong New parente. Zealand. New Zealand. New Zealand. Maynajit. Maida Jill, New Zealand. Yan, shout out sa imong mga madam. Out. Wala pa mo ang New Zealand, wala pa ma top 12 no, layo pa kay. Nakita na ko siya pero Asa ganito kay MM Jen? Sa Qatar. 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 Wala mapil no. Wala. Wala sila masulod sa pero nato tanan dito. Oo, makita
Kita Oh, na 30 ka country na dito. So, kanila kung ibot ang mga kusog yung ganyan. Kanin, Indonesia, tapos taas kayo siya. Oh, taas kayo sa kusog, sila hilig. Hilig sila kung ngani. Sila si Kuan, sila si Lingling. Si Kuan. Di ba naa sila sa Thailand na? Ah, Thailand. Thailand. O, wala sila sa Cambodia. Oh, doon na sila. Mm. So, ang Vietnam. Thailand, isang country man na. Ang Thailand na, number 4, ang Thailand. Hilig sila ani. Oh, Hilig to. hilig yan sila. So, ayan guys, of course, sa mga nakutanan ako, kung taga sa ko, location, my location, taga Digo City ko guys. First Camp Street, Rabina Compound, Purok Mangga, Rabina kong Purok Mangga, likod namin sa Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan, may location, may address. Of course, sa mga nangutan na kung ganan mo mag-friends ako adto na kay Facebook Eric Kilot ang Binisaya o kang Eric Kilot ang traditional. So ayan guys, kung karon na po mo nakakita nga channel, tanawa gyud ninyo guys kung mahilig mo, please subscribe, like and share my channel po. Ayan. Please subscribe po para updated niyo sa mga click lang notification bell. So ayan, so maghilot ako guys. So shout out po sa taga 3 de Mayo, Digo City. So ayan guys, magsugod na ko gilot ha. So kung pa subscribe, please subscribe my channel. Da, Please po. da, kapalay ko ta sa na. Oo, nagisi na ni. Nindot man nagisi. Ako maon. Para kuhan. Aircon ba? Hindi ikang. Dito sa ay libon ay. Ah. Kita na mo ma'am. YouTube, Facebook. Facebook man eh. Ayun, Facebook. Ay, YouTube. Sa YouTube yun. YouTube yun. Niya ako i-search ang Eric Hilot. Eric Hilot. Ato, Facebook na ko to, nakita mo. Tumba ko mo sakit ng dali oh. Wa ko nihilot ingon ako. Ano lang mo. Ano yung bilis ang unaw? Ikaw lagi na. Kaon sa manok, kaon sa karong manok. Taligo na. Kaon sa milak mo na, ano saan? Ah! Isip ko. Ding! Ang bato! Sige na. Taligo na ito. Moto mo kayong bike. Guba ang bike. Wala. Buto ang bait. Ano sa kayo nila ba? Ang katong kuan. Ubod ang kasanan. Dito ko na. Ang sakay. Bike-bike kong pinakakusog. Kusog yung kayo. Papag-ana, bitaw na ko likod. Ana, bitaw ko. Ikya kong dughan. Patay na. Ay, kanina, dili ba oh? Gamot na. Click na. Kini. Taligo dito na. Click na. Sige na. Ay, pagkalaman, di mababago. Ah! Mapagkalaman, di mababago. Sandali ka magpapasin na. Salamat. Patay kung makakuan, makipik, may bato. Kita naman mga pangilot. Ay, ads no. Magkano ito dito taligo siya? Apel pa na ko sa Saudi, so pila na ka. Kasi tingnan pangalan ni ma'am, Titi. Ate Sita. Teresita.
ako daw. Uy, uot mo. Matanggalan mo gamay. Sige na, luwag yung gamay. Isa lang ang buhok. Right? Tira. Heat stroke mo din, heat stroke mo din. Wala ko nabutan ng heat stroke din. Ay lapas na. Ilang mano dito man sa Kinurod. Sa Bataan. Lapas mo sa Bataan, hapit naman sa mabot tumoy. Ha? Dili, lapas na. Dito strita. Pero patakilid layo ra ilang mano. Mura. Buhol Abinyo. Diya. Doon sa Buhol. Paano ginagabi? Buhol man eh. Itong amaturan. Ano ko ba? Murag isa ka kanto. Murag natunga lang to siya. Murag nga kuan ba? Ilang gihimo kung ato. Yuta man to nila. Gihimo nila kung ato. Naligo pa.
Bigo na si Ding, no? Ito ang na si Ding. Ha? Gusto mong ganting mo, ma'am? Malagirayuma naman yung katrip. Kuya, Nangayo na ganyan siya, ma'am, no? ang pailit na. Pwede naman ipalitag isa kong kabuk Jubilina nga 2x2. Pwede lang 2x2, ma'am, no? Isa lang kong kabuok. I-brace lang ba? Patangan isa katiil lang. Kaya para di mabali. Itiil ra muna gusto nga. Kaya mo sa papwersa ni ba patakilid siya, no? Kasi mahimo niya ni Titanic. Bali ito nga. Pakatay, nahulog ang mong kuhan guys, Catherine. Ang tabong atay, gusto ko customer guys. Magaling, naningil na ma'am, no? Pailit na. Wala kong tawag ko. Panuhuton ko ba, no? Panuot ng Katri guys. Nawagan si Eric guys. Kinsay maka-sponsor ane. Ako nag-sponsor. Pag-ilis si Mina be. Ngulit di ay. Nasa laya yan. Happy. Katong gilaban ako. Hindi ako gumigawas. Siya magkapagbumal ka na ako. Dito ko nasugo. Hindi, masugo yung taon ko, mang. Gani, nung hubuan si Nina, narito sa layayan. Pae ko, please. O, ringan ko, please. Friend na Please. sa Facebook, di pa? Please. Yan ko, please. Friend na ka, friend. Friend, ha? Isa nga Facebook? Ringan ko, please. Akong Facebook, isa. Ay, Eric Lino. Ang television lang. Next one na niya, Eric Lino, ang binisaya guys. Ah, Sa ulo. Uy, lambom na lang po. Oh, baby. Baby. Ay.
sa may god ha. Nasir. Di na ka nagabasag hapon, ma'am. Wala. Ako na lang. Nauna lang. Ma'am, di naman ka magbasag hapon. Tagsara ta magkuhan, magbasa-basa, tigili kahapon na. Hindi man, ganyan. So, Smile pag pen. Lapit ko pa. Bata lang. Kinsa to, Dak? Ha? Kinsa? Carlo?
ma'am? Kaya ra kaya eh. Ma'am?
Nadan ang tibigay mo sa pakiran. Sa pakiran. Asa? Ano? Sa pakiran. Masupak lang. Ah. Paano ko ba sa mga light niya palo? Pwede bangga na talaga. Di ko sa milot ako. Milot lang siya. Hindi ko milot niya. Ano pwede give up na kung Ma'am? Okay na ka? Okay lang. Sige. Hayang ta, hayang. Ako lang papapa. O, kagalimit pa tayo. Kag-abot pa tayo. Hindi ko maayag.